Karon pa lang nagpangitaay na ang pipila ka mga botante sa Davao City sa ilang presinto. Samtang gilatag na sa COMELEC ang mga pwede ug bawal sulod sa mga polling center atul sa adlaw sa eleksyon. Ani report ni Argil Relator. Karon palang daan, nangita na sa iyang presinto sa Buhangin Central Elementary School sa Davao City, kining si Jeneline. Apan wala niya makita ang iyang pangalan. Diyang gi-check sa online precinct finder, wala sab kini record. Gipili na nako siya karon sir kay kuan manggod pag sa Monday na daghan na kay tao. Nga magkaano na ko ba mura na kog mawala sa kuan like parehas dati mura kog kakuyapon manggod sa kadaghan. Wala kay ko na entertain dati manggod mo gisayon nako siya karon. Mga balota na lang ang ginahulat sa moong eskwelahan nga usa sa mga polling center sa Davao City. Nagpahigayon na sabog disinfection ang mga taga City Health Office. By Sunday, COMELEC will be distributing delivering the ballots, yung mga alcohol, mga kanang foot bath and all. Sa adlaw sa eleksyon, hugot ang pagpatuman sa health protocols. I-check ang body temperature sa pagsulod. Ang dunay hilanat, makaboto sa gitaganang isolation polling precinct. Anaalang sa napulo ka mga botante ang mamahimong dungan nga makaboto sulod sa clustered precinct. Apan entry sa mga botante kinahanglan una nga i-verify sa electoral board kung ana ba gyud sa listahan ang moong botante. Adto naman hinoy picture ang ilang listahan apan mas maayo nga magdala ka mo og valid ID. Human nga ma-verify, hatagan og balota ang moong botante ug mamahimong mag-proceed na dinhi sa mga bangko ug kinahanglan mga kapuso nga i-shade og insakto ang lingin kilid sa pangalan sa inyong iboto aron mahimong valid ang inyong boto. Sa pagboto, sumala sa COMELEC, pwede mag-undervote apan ayaw pag-overvote aron dili masayang ang boto. Dili pwede ang face mask o suot nga dunay pangalan ug hulagway sa kandidato. Sanglit bawal na ang pagpangampanya sa adlaw sa eleksyon. Bawal sab ang pagkuha og picture sa balota ug resibo, ingon man ang mag-selfie sulod sa presinto. Hinoon, pwedeng magdala og kodigo sa mga kandidatong iboto aron paspas ang pagboto. Sugod alas 6 sa buntag hangtod alas 7 sa gabii ang pagboto. Hinoon kung anaa pa sa 30 meters ka distansya gikan sa presinto ang botante, makaboto pa kini. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.